mayong adlaw mga ka shout out. So karong adlaw lang gyud or karong tungura naay ni reklamo sa tua bahin aning mga sinakong ang bugas nga ilang gipang apod-apod. Nalipay na unta tos tatay kay nakadawat sa isa kasakong bugas gikan sa mga ayuda. Pero dakong kaguol niya ug kasuko kay kini mga sinakong nga bugas gilungag daan. Gikan sa mga ayuda. Pero dakong kaguol niya, kasukod.